Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Nanigyo na karon mga kagalaan o mga reaksyonan sa dili pa kamo adto sa unahan. Pagprimendong kanunay nga hapit na usab ang umaabot nga pista sa kapistahan sa pagtulon ang PBCM nga mao ang birthday Princess Angel Liberty. O muna ang Marso 9 ug 10 muna sab na ang pag-abot sa mga nagkalain-lain nga mga kaigsuonan gikan sa nagkalain-lain nga mga dapit aron sa pagtambong sa komperensya aron sa pagsaulog sa adlaw natawhan Princess Angel Liberty. O ginapangusta namo usbon ako sa tanan nga mga kaigsuonan ug sa mga membro dinhi sa Mindanao, Visayas ug inguman sa Luzon ug ingon man sa tanang dapit din naglantaw sa Facebook o sa YouTube makita usab ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug ninihigyo na karon ang atong pagaisgutan ang kabahin may tungod sa kabililhon sa pagpangalagan sa tao diha dapit sa Espiritu Santo. Tungod kay pinakabililhon o importante aron nga masahiran sa tao gun sa usab ang makuha nga gitaganan na sa Dios daan nga gilatid diha sa balaang kasulatan bahin sa pagpangalagad sa Espiritu Santo tungod kay nining atong kapanahonan karon. Dili malalis san pa maglantaw ta sa mga balita, maglantaw ta sa mga panghitabo, bisan pa dito sa gawas sa nasod makapanglimbawt sa balhibo ang mga nasaksihan nato, nakita nato sa balita, ang gawas sa balita sa mga trahedyang nahitabo san pagani sa linog dito sa Turkey. So nakita nato nga dili lalim ang nidangat nga katalagman dito atong dapita ug nianang tanan nga mga panan-aw nianang nga atong makita sa mga balita nakapaka-importante nga ang tao ang ato gyud nga pagpangalagad naisibo sa panahon diin naa gilatid sa balaang kasulatan nga diha gid ta mangalagad. Nganong giingon namo kanunay pagsusi ana og sa pagpadayag sa ire tungod kay ang matag panahon dunay hugna-hugna nga pagpangalagad ug maghisgot man og kalisdanan ug maghisgot man nga ang tao magtuaw ngadto sa Dios ug ingon man siya mangamuyo ug mangayo og tabang ang Dios dili makatalikod niana. Daan pa sa unang kapanahonan. Sa unang panahon din wala pa ang atong Ginoong Hesukristo. Luyo sa kabaga sa mga tao ug ang Israel niadtong panahon na sila mao ang pinakadiyutay nga mga katawhan. Pero sa kalisdanan man, sa kalisod, ang Dios dili katalikod kanila ug ang Dios dunay pagtubos ug pagluwas ngadto kanila. Bisan diyutay lang sila kung ikumparar sa uban niadtong panahon sa wala pa ang atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba ni ana Brad Gisrael? Naam prueba na Brad Makarayot ang basahon Dios nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 7 bersikulo 6 nilapos na ngadtos 8 gingon. Kay ikaw mao ang katawhan nga balaan alang kang Jehova nga imong Dios, si Jehova nga imong Dios nagpili kanimo aron mahimo ikaw nga usa ka katawhan nga iyang panag-iyahon labi kay sa tanan nga mga katawhan nga anaa sa ibabaw sa naong sayuta. Si Jehova wala mahigugma kaninyo ni magpili kaninyo tungod kay kamo labing daghan sa tanang nga mga katawhan kay kamo mao ang labing diyutay sa tanang katawhan. Apan tungod kay si Jehova nahugugma kaninyo og tungod kay buot niya nga pagabantayan ang panumpa nga gipanumpa niya sa inyong mga amahan nga mao nga gikuha kamo niya ni Jehova pinaagi sa kamot nga kusgan og gitubos niya kamo gikan sa balay sa kaulipnan gikan sa kamot ni Paraon nga hari sa Ehipto. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gingon nga ang Israel sa atong nabasa sa balaang kasulatan ang iyang katawhan diyutay lamang. Dili sila daghan kung ikumparar sa uban nga mga tao. Pero nianang tanan sa kalisdanan nila, doon na pa'y pagtubos ang Dios kanila. Ug sa uban nga translasyon sa pagkahubad sa Biblia gitawag ng pagtubos o pagluwas. Unsay prueba ni ana Brad Israel? Niyang prueba na Brad
makarayo mao ra gyapon sitasa pero atong basahon nga Biblia sa Biblia sa Katoliko, Bibliang Katoliko mao ra gyapon sitas gingon kay ang Ginoo balaan kay ang kamo balaan nga katawhan ug iya kamo sa Ginoo sa tanang katawhan kamo ang iyang gipili sa Ginoo nga inyong Dios aron maiyang katawhan kaugalingong katawhan. Gipili kamo sa Ginoo ug gimahal niya tungod kay mas daghan kamo kay mas ubos nga katawhan gani kamo may labing diutay apan gipili kamo niya iya man kamong gimahal o gituman niya ang iyang gisaad sa inyong katigulangan busa gikuha kamo niya pinaagi sa gahom o giluwas gikan sa kaulipnan gikan sa gahom sa hari nga sa Ehipto. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw sa gibasa ni Brad Israel nga ang katawhan nga iyang gipili mao to ang gingon niya gipili sa bersikulo 7 gipili kamo sa Ginoo gimahal niya dili tungod kay mas daghan kamo sa ato pa dili gipili tungod kay mas daghan sila kaysa ubang katawhan gani kamo maoy labing jutay sa ato pa nga sila mao ang gipili sa Dios nga mga katawhan dili tungod kay sila mas daghan kundi sila mao ang pinakajutay dili day padaghanay ang mga katawhan sa Dios diin sa nabasa sa Biblia daan pa sa unang kapanahonan kay gipili sa Dios ang iyang katawhan dili kay sila daghan kundi sila mao ang pinakajutay pero ang Dios nagpili kanila para mahimo iyang katawhan o kato giluwas o gitubos niya ang iyang katawhan sa atong nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan. Sa opisyal nga ngalan sa unang hari 18:31 mao na ang gitawag og Israel. Og siya mismo mo'y nagtukod diya sa nakasulat sa kaduang Samuel 7:24. Sa Amos 3:1 og 2, sila lamang ang giila sa Dios nga makatawhan dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Niadtong panahon na kun ang tao mangita og Dios, diha lang sa Israel makaplagan ang matuod nga Dios sa nakasulat sa kaduang hari 5 bersikulo 15. Ngunya na ang sistema nga nalatid sa balaang kasulatan. Din ang katawhan nga iyang gipili o gitukod niya aron mahimong katawhan mao ang Israel sa opisyal nga ngalan. Diin sa ilang kalisdanan kun asa dapita sa pagkaulipon lang nila daan dito sa Ehipto, giluwas na sila o gitubos na sila sa Dios nga ilang gialagaran nga mao ang atong Ginoong Hioba. Unsa pa ang dugang prueba ni ana nga giluwas niya ang iyang katawhan nga Israel gikan sa pagkaulipon dito sa Ehipto, Brad Lloyd. Ano yung prueba, Brad Macarayo? Basahon na to ang nakasulat sa Exodo Kapitulo 3, versikulo 7 lapos nga to sa 9, gingon kana sa pagpahayag. Ug miingon si Hioba, nakita ko pag-ayaw ang kaguol sa akong katawhan nga atuwa sa Ehipto. Ug hindunggan ko ang ilang pagtuaw tungod sa ilang tinugyanan sa buhat kay naila ko ang ilang kalisdanan. Ug nanaog ako sa pagluwas kanila sa kamot sa mga Ehiptohanon ug sa pagkuha kanila gikan niadtong yuta ngadto sa usa ka yuta nga maayo ug halapad, sa yuta nga nagpaagay sa gatas ug dugos, sa mga dapit sa Kanaanon, sa Hitihanon, sa Amorihanon, sa Perisihanon, sa Hibihanon ug sa Hibusihanon. Ug karon tan-awa ang pagtuaw sa mga anak sa Israel nagaabot sa akong atubangan. Labot pa nakita ko ang paglupig sa mga ginalupig kanila sa mga Ehiptohanon. No, busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, tin-aw nga ang katawhan sa Dios nagtuaw, nangayog panabang ato sa Dios, nagsangpit ngadto sa Dios, og kato gitagad sa Dios nga gialagaran nila nga mao ang atong Ginoong Hioba. Mao to nga giluwas sila sa atong Ginoong Hioba, diin maoy ilang gialagaran ni atong kapanahonan wala pa ang atong Ginoong Hesukristo. Busa kun kita naapan ni atong unang kapanahonan, katong pagpangalagara didto ta magpahinungod sa pagpangalagad sa atong Ginoong Hioba ngano sila man ang matuod nga katawhan sa Dios sa atong nabasa sa Biblia. Pero tanan ba nakapangalagad niya atong panahon na dili? Kaysa sistema pa lang gani sa pagpili niya sa iyang katawhan, mas daghan pa ang dili niya katawhan kumparar sa iyang katawhan nga mao ang Israel sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Makita nato nga bisan pa sa pagpangalagad sa iyang katawhan nga Israel,
o sa Dios nga galagaran giluwas niya ang iyang katawhang Israel niadtong panahon na dili di tanan nakapangalagad sa atong Ginoong Hiyuba. Dili tanan nakaila sa atong Ginoong Hiyuba. Kay kung niila pa niadtong panahon na di nala niya pilion ang Israel ngano nangalagad naman tanan niya. Ingon niya na ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Atong gisusi sa unang kapanahonan ug unsa ang sistema sa katawhan sa Dios ug kinsa ang Dios nga gialagaran mao ang atong Ginoong Hiyuba ug si Hiyuba sa tanang kalisdanan dili makatalikod ang Dios kanila. Ihatag niya ang katubsanan, ang pagtubos mao ang pagluwas sa atong nabasa sa Biblia. Kung sa unang panahon dito ta na tao, dito ta mga lagad, pero kay wala man ta na tao sa panahon sa Israel, munang ato ang pagsusi nilang karon ug asa gyud ang nakasulat sa Biblia, din mahitukma ang atong pagpangalagad. Wala man gani ta kasapon sa atong Ginoong Hesukristo. Di nakiguban siya sa iyang mga apostoles. Dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Di nagmisyon ang mga apostoles. Ug niadtong panahon sa atong Ginoong Hesukristo, ang pagpangalagad tuwa sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang ato na pong Ginoong Hesukristo, mao na pod ang nagtubos, mao na pod ang mutubos, din gilatid diya sa balaang kasulatan. Ang balaan na kasulatan na bahin sa duha ka tugon, daan og bag-ong tugon. Sa King James Version, nagsugod sa Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio, Josue, mga mahukom rot, unang Samuel, unang Hari, unang Kronikas, kadang Kronikas, Esdras, Nehemias, Esther, mga Salmo, mga Proverbio, Ecclesiastes, Awit ni Solomon, Isaias, Jeremias, Lamentaciones, Ezekiel, Daniel, Osias, Joel, Amos, Abdias, Jonas, Mikias, Nahum, Habakuk, Sophonias, Hagyo, Sakarias, Malakias. Mao nang naa sa King James Version, san pa sa SD Bible. So niana nga bahin 39 sa daang tugon o sa bagong tugon 27 kabasahon sa King James Version. Nagsugod sa Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mga buhat, mga taga-Roma, unang Korinto, 2 Korinto, mga taga-Galacia, Efeso, Filipos, unang Tesalonika, 2 Tesalonika, unang Timoteo, 2 Timoteo, Tito, Filemon, Hebreano, Santiago, unang Pedro, 2 Pedro, 1 Juan, 2 Juan, 3 Juan, Judas, pinadayag. Kanang 26 ka mga 27 ka mga basahon. I-total nimo 66 ka basahon sa 39 sa daang tugon. Sa bag-ong tugon nalangkob na sa katumanan din gipanagna sa mga propeta nga nalatid sa daang tugon. Niadtong mga basahon diha sa 39 ka mga basahon. Og sa pag-abot sa mga apostoles gisulat ang mga basahon nagsugod sa Mateo paingon sa pinadayag. Niaan ang mga panahon na naana diha ang pagkatuman sa mga panagna din dito sa daang tugon ug naana ang kasaysayan sa ilang pagpangalagad sa atong Ginoong Kristo ug sa pag-abot na sa kapanahonan sa atong Ginoong Kristo si Kristo na sa mao ang nihatag sa katubsanan. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Makarayato nabasahan diri sa Mateo kapitulo 20 bersikulo 28. Maingon nga ang anak sa tao miani dili aron siya pag-alagaron kun dili sa pag-alagad ug paghalad sa iyang kinabuhi sa pagkamatay ingon nga lukat alang sa daghan. Sa to pag gihalad ni Kristo ang gihalad sa atong Ginoong Kristo iyang kinabuhi aron sa pagluwas sa mga tao ug sa iyang mga tinun-an. Ug kung ato po ning basahon sa Bibliang Katoliko gitawag po ni siya og pagluwas. Ato lang basahon ang Bibliang Katoliko sa maura gihapon nga sitas sa Mateo kapitulo 20 bersikulo 28. Sama sa anak sa tawo nga wala mo ani aron alagaran kun dili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Sa to pagluwas ug kung ato pong basahon diri sa ang pulong sa Dios gitawag po na siya og pagtubos. Ato lang basahon sa ang pulong sa Dios sa maura gihapon nga sitas sa Mateo kapitulo 20 bersikulo 28. Bisan pagani ako nga anak sa tawo wala mo ani dinhi sa kalibutan aron alagaran kun dili aron mo alagad ug maghatag sa akong kinabuhi sa pagtubos sa daghang mga tao. Sa to pagkato ding paglukat ug pagluwas ug gitawag na siya og pagtubos diri sa ang pulong sa Dios. Busa, paglukat ug pagtubos maora ang pagluwas. Sa panahon sa atong Ginoo pila nakakatubsanan naghatag og pagtubos ang atong Ginoong Hiyuba dito sa iyang katawhang Israel. Ang iyang pagtubos gipahinungod sa iyang katawhan nga Israel mo iyang gitubos o giluwas. Pag-abot na po sa atong Ginoong Kristo naan na po gipahinungdan sa katubsanan, kaluwasan o paglukat mao tong kamatayon, pagpinagi sa kamatayon sa atong Ginoong Hesus Kristo. Unang-una gitubos o giluwas o gilukat ang giluwas ang iyang katawhan
ug ang sala sa mga tao sa tibuok kalibutan. Unsay prueba ni anak Brad Romy? Atong basahon Brad Macarayo ang priba din sa unang Juan sa iyang kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 2. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo ni ining mga butanga aron kamo dili managpakasala. Apan kung may makasala man gayod, kita adunay manlalaban nga mga tubang sa Amahan. Si Jesu-Kristo ang matarong ug siya maong mahalad pasig uli alang sa atong mga sala ug dili lamang sa aturang mga sala kundi sa mga sala usab sa tibuok kalibutan. No, busa mao na ang prueba nga naghugna-hugna ang panahon. Duha na ka katubsanan, duha na kamatang sa pagluwas. Una, naghatag og kaluwasan ang atong Ginoong Hiyuba ngadto sa iyang katawhan nga Israel. Pagtubos, ang ato pong Ginoong Kristo naghatag sa kung kinsa ang iyang gipahinungdan, ang iyang mga tinunan og ang mga katawhan sa tibuok kalibutan. Na kung kinsa to sila katong giingon nga gihatagag katubsanan sa atong Ginoong Hesukristo, mao tong gisgutan diya sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1 ug 2, mao nang naas nakasulat sa Mateo 16:18 nga mao nang gitukod ni Kristo nga iglesia. O diya sa nakasulat sa Kolosas 1:18 gitawag ang iglesia nga iyang gitukod og lawas, ug ang lawas nga mao tong iglesia nga iyang gitukod din si Kristo ang ulo kay siya may magtutukod. Sa unang Korinto 12 bersikulo 27 mao tong mga katawhan sa atong Ginoong Kristo, mga membro sa atong Ginoong Hesukristo nga mga bahin sa lawas nga mong iglesia sa King James English version. Giingon nga, now ye are the body of Christ and members in particular. 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Busa ingon ni ana ang sistema kamo mong lawas ni Kristo nga mga matuusa kaninyo membro bahin ini. Busa mo tong mga membro sa atong Ginoong Kristo sa opisyal nga ngalan na sab dili na sad Israel kundi gitawag na sab sa opisyal nga ngalan og Iglesia ni Kristo diya sa nakasulat sa Roma 16:16. Ingon ni ana ang plastada gipang summarize lang mo uban aron makadaginot og masulod ang mga sitas nga among ipaabot diha kaninyo para nga mapamatud-an namo ang bahin sa pagpangalagad sa Espiritu Santo diha sa Espiritu Santo ug unsa sab ang seguridad sa tao sa pagmakuha sa pagpangalaga diha sa Espiritu Santo. Ngon ana ang plastada nga nakasulat sa Biblia. Unsa ba gyud di ay kaimportante ang Espiritu Santo? Importante. Daan pa sa panahon pa nga wala pa ang atong Ginoong Hesukristo. Gipakita na nga importante ang Espiritu Santo. Ngano man kay kun dili pa importante nganong si David nangamuyo man. Bahin sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni anak Brad Israel? Nayang prueba na Brad Macarayo diri sa basahon nato sa Salmo kapitulo 51 bersikulo 10 ngadto sa 11 gingon, buhatan mo ako gusa ka ulay nga kasing-kasing o Dios ug baguha ang espiritu nga matul-id sulod nako ug ayaw isalikway gikan sa imong atubangan ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Busa sa nakasulat sa Biblia gipakita na bisan pasda ang tugon unsa ka importante ang Espiritu Santo. Kay kun dili importante ang Espiritu Santo diha sa tao. Sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia nganong si David nangamuyo pa man siya. Luyo sa tanan siyang pagkabantugan nga pagkahari. Pero nangamuyo pa siya alang sa Espiritu Santo nga dili mo biya kaniya o dili kuhaon. Ingon niya na ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ngani bisan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo, bisan pa si Juan nga Bautista, nagisgot na sa Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo gipalahuman pagani. Sa diyang gisgotan ni Juan nga Bautista, kay ngano man sa paghisgot niya, dunay nahilambigit din sa iyang paghisgot, nahilambigit ang musunod kaniya nga mao ang atong Ginoong Kristo diya sa Juan 1:29 hangtod sa bersikulo 32 sa Bibliang Katoliko. Wa may laing musunod ni Juan Bautista si Jesucristo man. Busa kay Jesucristo man ang musunod, gihisgutan niya ang musunod kaniya nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ug ang atong Ginoong Hesukristo duna na po'y gisultidaan si Juan nga Bautista din ang atong Ginoong Hesukristo. Siya mao ang gitawag na po nga maoy
mo bautismo sa gitawag og Espiritu Santo ug kalayo. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Macarayo? Basahan na ito nakasulat sa Lucas Kapitulo 3, versikulo 16. Ingon ka na sa pagpahayag. Si Juan itubag kanilang tanan. Kaninyo nagabautismo ako sa tubig. Apan adunay umulabot nga labi pang gamhanan gikan ako. Nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin. Dili ako tako sa paghubad. Kaninyo ang iyang igabautismo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga si Juan Bautista nagisgot na sa bahin sa Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo ang iyang paghisgot na sa naghisgot siya og bautismo, pero kanang bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Din ang mubuhat niya na mao ang atong Ginoong Hesukristo. Nganong kanunay na muna nga gipadayag sa iri tungod sa hinungdan nga ang stand sa PBCM naa sa pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Busa kon magisgot og bautismo sa Espiritu Santo kalayo na sayod kami. Nga ang mobautismo ni ana mao ang atong Ginoong Hesukristo. Og dunay resulta ni ana sa diha nga pagbautismo na sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba nga dunay resulta o dunay epekto. Tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo sa paghisgot niya sa Espiritu Santo nga iya nang gisgutan ngadto sa iyang mga tinunan. Duna na siya pagpahibalo bahin sa Espiritu Santo nga iyang gipahibalo iya mga tinunan ug duna na dayon siya gipasidaan nga madawat sa iyang mga tinunan sa diha nga ang Espiritu Santo gipadayag na sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinunan sa pagpinaagi sa pagsulti. Unsay gisulti sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinunan, Brad Jiggy, bahin sa Espiritu Santo. Magadawat gud sila og gahom Brad Macarayo. Kung ang prueba niya nato lang basahon diri sa mga buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Apan kamo magadawat no gahom sa diha nga kakunsara na kamo sa Espiritu Santo. Ug kamo mao niya ang ako mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Busa sa nakasulat sa Biblia, gumikan kay atong Ginoong Kristo, siya mao'y mobautismo sa Espiritu Santo kalayo ug kana dili trabaho sa tao. So siya'y nagsulti. Tinuod nga siya'y nagpili sa iyang mga tinunan. Human nga gipili niya. Gitahasan og misyon aron sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Og aron sa pagpangayo sa mga balatian. Unsay prueba ni ana nga gipili ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo napulog duha ka mga apostoles aron tahasan sa misyon. Di ang usa sa ilang misyon pagwali og ingon man sa pag-ayo sa mga balatian, Brad Romy. Atong pagkabasahon, Brad Macarayo, ang prueba din sa Lucas yung kapitulo 9, versikulo 1 hangtod sa 2. Unya ang napulog duha, yang gipatigom ug yang giatagan sila gahom ug pagbulutan batok sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Ug iyang gipadto sila aron sa pagwali may tungod sa gingharian sa Dios ug sa pagpangayo sa mga masakiton. Busa. Kana mao ang resulta. Mobita na ang among giingon nga dili mapanginlabutan ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo kay trabaho na ni Kristo. Pag dunay tao nga moingon siya'y mo bautismo sa Espiritu Santo kalayo mapaninglan ka. Unsay ipaningil? Unsay resulta sa imong nabautismohan? Nga mga tao din ang gibautismo mo, mao ang Espiritu Santo kalayo. Na? Tanawa. Unya sa diha na, nga nadawat na, sa mga tinunan, ang Espiritu Santo, unsa dayon na idayag, nigawas na dayon ang gihulagway, ni Juan nga Bautista, bautismo sa Espiritu Santo kalayo, ug ang kalayo na idayag na niadtong pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Macarayo? Atong basahon nakasulat sa Buhat, Kapitulo 2, versikulo 1, lapos na ngadto sa 4, gingon sa pagpahayag. Ug sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit, ug sa kalit may niabot nga dahunog gikan sa langit, ingon sa huros sa makasug nga hangin, ug kini nipuno sa tibuok balay, diin dito sila na naglingkod. Ug sa dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkanaylaing pinulungan sumala sa ipalito kanila sa Espiritu. Busa kana na ang resulta. Naidayag na ang gihulagway ni Juan nga
Bautista nga kalayo. Gihulagway na po dahil dili literal nga kalayo tungod kay daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Og sila napuno sa Espiritu Santo daw be. Kay kung mukunsa ang Espiritu Santo madawat na nila mo tong pagkapuno nila. Daw be karon kay ningo mas Kristo madawat ninyong gahom. Sa ato pa ang gahom magipasabot ni Kristo nga madawat nila human mo kunsa ang Espiritu Santo kanila, mapuno sila sa Espiritu Santo nga natuman sa Adlaw Pentecostes. Kadtong gahom mao na tong gisgutan ni Juan nga Bautista nga kalayo. Nga bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Kinsay nagsaa? Kinsay ang bautismo? Si Kristo. Kinsay nagsaad sa mga apostoles nga ilang madawat ang Espiritu Santo? Si Kristo. Busa ingon ni ana nga sistema muna nga dili na trabaho sa tao, trabaho na sa atong Ginoong Kristo. Trabaho na sa Dios. Ha? Ingon ni ana ka, ingon ana. Dunay bautismo nga gitahas didto sa iyang mga tinun-an nga mabasa sa Biblia. Pero kanang bautismo ha dili na mapanginlabutan sa tao. Ang bautismo sa Espiritu Santo og kalayo. Igo na lang tang magbasa sa Biblia ug unsay resulta. Ug igo na lang natong nungtan ang Biblia ug asa ang direksyon. Diin didto ta ipatumong ang direksyon sa atong sa atong kinabuhi sa pagpangalagad. Ang direksyon sa panahon. Diin didto ka mga lagad aron nga maapil ka kun adunay buhaton ang Dios nga pagtubos sa iyang katawhan unta nga maapil ta. Ingon ana nga sistema. Nganong mayon ta unta maapil ta? Ngano? Wala pa man ta niabot sa unahan ug ang Espiritu Santo unsa kabililon ug duna bay pagpangalagad sa Espiritu Santo. Kamo nga nagsunod sa among programa, padayunin ninyo ug ayaw mo pagbiya sa inyong sa inyong radyo nga gipaminawan. Ayaw sa i-off ninyo. Kung naglantaw mo sa Facebook ug sa YouTube, kamo nga naglantaw karon nining higayuna, lantawa lang sa ninyo hangtod pagkahuman aron inyong masayran. Duna bagid di ay pagpangalagad sa Espiritu Santo aron inyong masayran. Unsa ka importante nining panahona karon din mga lagad ta sa Espiritu Santo. Ngunyana ang sistema. So dinhina atong tan-awon. Kung nagpamatuod mi sa dapit sa Espiritu Santo, sumataog mahimugso sa hunahuna sa tao. Unsa may kalabtanan ninyo nga PBCM nga magpamatuod mo sa Espiritu Santo nga nikunsad naman ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Ang tubag dunay balaang rason. Ug ang balaang rason sa PBCM diha rapod nagsumikad sa balaang kasulatan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Bitan-aon ta, Brajigi. Unsay balaang rason, Brajigi? Ngano nga nagpamatuod ta sa dapit sa Espiritu Santo, bisan ang Espiritu Santo na dawat na sa mga apostoles ni atong adlaw sa Pentecostes, unsa di ay sa paghulagway sa mga apostoles Brajigi ang Espiritu Santo nga ilang nadawatan. Ato lang basahon diri sa ikaduhang mga taga-Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Sa to pa patinga ra dayto siya ug kung ato po ning basahon sa laing translation sa Dabok, ato lang basahon ang Dabok sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22, he has put his brand upon us, his mark of ownership, and given us his Holy Spirit in our hearts as guarantee that we belong to him, and as the first installment of all that he is going to give us. Sa to pa siya nagpatik sa iyang marka dinhi kanato marka sa iyang pagpanag-iya ug naghatag sa iyang Espiritu Santo dinhi sa sulod sa atong mga kasing-kasing nga maoy pagpasalig og sakop kita niya. Ug mga pasiuna lamang kini sa iyang mga igahatag kanato. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gihulagway. Patinga, pasiuna, first installment. Sa ato pa. Katoy patinga lamang. Kay patinga duna pay kasunod. Mao ni atong pangitaon. Mao ni karon ang atong nungtan. Mao ni karon og asa ta karon. Dadon karon sa topic nga nalatid sa balaang kasulatan diha maitunong usab ang atong topic nining kagabhion og asa kay nungtan ta gyud ni tagud-taguron ta gyud ni ang nakasulat sa Biblia bahin sa Espiritu Santo labi na niining makuyaw nga dagan sa panahon nga di na natog kasabtan ang atong palibot bisan pa ang ubang kanasuran diin ana-ana gihulga sa nagkadaiyang nga mga katalagman.
Ingon ana nga sistema. Og sa pagsusi ni anang bahina og asa man dapita ang giingon nga kasunod o kasumpay mao na nang gikahiusahan na sa nakahatag nagkatubsanan didto siyang katawhan nga Israel nga mao si Jehova ug nakahatag nagkatubsanan didto siyang katawhan nga mao ang iglesia nga mao to ang atong Ginoong Kristo. Doon na napoy laing gikayusahan nila, di naa napoy ilang gikayusahan, diin bahin sa Espiritu Santo aron ang tao makatagamtam na sa katubsanan, diin dili diha sa atong Ginoong Jehova ug dili sa atong Ginoong Kristo, kundi diha sa Espiritu Santo. Gipasiun na namo na pag-istorya, pero para mapruibahan muning giingon namo paminawi hangtod sa pagkahuman aron among mapruibahan og aron inyong madunggan og unsa diay ang giingon nga duna na po diay katubsanan diha dapit sa Espiritu Santo. Dili lamang kay ang mohimos pagtubo si Jehova dito siyang katawhang Israel. Dili lamang kay ang atong Ginoong Kristo mohimos pagtubos pagluwas dito sa iyang katawhan nga mao ang iglesia, kundi naa pa poy muhatag og katubsanan. Din ang hatagag katubsanan ang Espiritu Santo na pod may muhatag og ang iyang hatagan mao na sab ang iyang mga alagad o iyang katawhan. Ato nang pruibahan dinhi sa nakasulat sa balaang kasulatan. Hain nga nagkahiusa ang amahan ug ang anak Brad Jezreel. Ato sang iplastar. Ni atong basahan Brad Makarayo sa Biblia sa Kristohanong Katilingban siya Kapitulo 6 sa yang putnot giingon, buot muhatag ang amahan sa yang pagkabalaan ngadto siyang mga anak ug buot siya mubugko sa iyang ngalan aron mahiusa niya sa mga amahan ug anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa Biblia nagkahiusa ang amahan ug anak diha sa Espiritu Santo. Asa? Sa pagpadala sa Espiritu Santo dinhi sa kalibutan puli sa atong Ginoong Kristo. Og sa pagsulti ni ana, ang nagsulti ni ana mao ang atong Ginoong Kristo mismo. Og ang Espiritu Santo sa pagpasidaan-daan ni Kristo inigabot na ang Espiritu Santo na pod. Dunay buluhaton unsa pagtudlo na pod siyang katawhan bisan pa sa mga butang ug ingon man sa pagpahinumdom ngadto sa mga tao bahin sa gisulti sa atong Ginoong Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Usbon ko, ang Espiritu Santo gikayusahan sa amahan ug sa anak nga ipadala dinhi sa kalibutan og kana nigula sa baba sa atong Ginoong Kristo nga ang Espiritu Santo puli sa atong Ginoong Kristo wag nagsulti mao ang atong Ginoong Kristo mismo. Unsay prueba ni anak Brad Rumi? Ang pruiba niya, Brad Makarayo, atong basahon din sa nakasulat sa Juan, sa iyang Kapitulo 14, versikulo 25, hangtod sa versikulo 26. Ug atong basahon karong nga Biblia, kini ang pulong sa Dios. Dini sa nasitar na ako nga sitas. Kining mga butanga, gisulti ko ng daan kaninyo, samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun makagikan ako ang magdadasig, nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala samahan puli kanako siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa Biblia ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang butang, mopahinumdom sa gisulti sa atong Ginoong Kristo ug ang Espiritu Santo puli sa atong Ginoong Kristo. Kinsay nagpadala? Ang Amahan. Kinsay nagsulti? Atong Ginoong Kristo. Unsa ang Espiritu Santo? Kapuli sa atong Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan. Sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia. Kung nganong nagpamatod ang PBCM, ang hinungdan ngano tungod kay ang Espiritu Santo gipadala sa Amahan dinhi sa kalibutan puli sa atong Ginoong Kristo og ang tudluan sa Espiritu Santo og pahinumduman mao katong mga katawhan nga nangalagad diya sa Espiritu Santo, din ang ilang pagpangalagad gitawag og bag-ong pagkinabuhi sa pagpangalagad diya sa Espiritu Santo uban sa pagkamataron. Din kanang bahina nangalagad ka diya sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Jezreel nga dunay pagpangalagad diya sa Espiritu Santo. Niya ang prueba niya na Brad Makarayo. Diretso lang ta diri sa pulong sa Dios Brad Makarayo. Sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6 giingon, apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita
gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad karon sa Dios sumala na sa bag-ong pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, doon na di ay bagong pagkinabuhi nga pagsunod nga pag-alagad diha sa dapit sa Espiritu Santo sa atong nabasa sa Biblia. Busa, sa Biblia atong gisusi, doon na ba'y pagpangalagad diha sa Espiritu Santo tubag duna. Bagong pagkinabuhi sa pag-alagad diya sa Espiritu Santo o dili sa ilalom nga karaang sinulat nga kalagdaan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Og gilatid sab sa balaang kasulatan nga kung doon na may pagpangalagad sa Espiritu Santo, kung maghisgo ta og kalambigitan man pareha sa Israel, atong balikan ang gisgutan kaganiya nga atong gipangbasa sa Biblia dito sa Deuteronomio kapitulo 7 bersikulo 6 ug 8 og sa Exodo kapitulo 3 bersikulo 7 ug 9. Nagtuaw ang katawang Israel, wala ingon nga wala pamatiya sa Dios kundi iyang gipamatian. Unsay gipangayo? Anaa nangayog panabang o giluwas, gitubos ang iyang katawhan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ingon niya na ang sistema. Busa, kung doon na may pagpangalaga diya sa Espiritu Santo, kung doon na may mahitabo nga mga kalisdanan, doon na may mahitabo nga mga dili na masabtan, doon na po'y pagpangamuyo o pag-ampo diha sa Espiritu Santo nga gilatidaan sa balaang kasulatan. Unsay prueba ni Ana Brad Jiggy? Pagprueba niya na Brad Macarayo at anong basahon diri sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan man nagtubo diha sa inyong balaang uyamot nga tinuoan pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. O busa doon ay pag-ampo diha sa Espiritu Santo. Kung doon na may pagpangalaga diha sa Espiritu Santo, doon na po'y pag-ampo diha sa Espiritu Santo. Siyempre, og nangalagad ka sa Espiritu Santo, panahon sa kalisdanan. O ikaw mga muyo, din ikaw nangalagad ka diya sa Espiritu Santo nga imong gialagaran. Sama sa unang panahon. Umikan kayong Israel mo ang katawhan sa Dios. Sila nakaila sa Dios nga ilang gialagaran. Nga mga atong Ginoong Hiyuba, nagtuwaw sila. Ug ang Dios nga ilang gialagaran, wala makatalikod kanila. Yan ang niadtong panahon na. Kung moingon ta karon, kamo kung nagpamatod mo sa Espiritu Santo, di man po na mao ang inyong pagpangalagad, pasagdi lang mi. Naaman tayo freedom. Nalatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5, freedom of speech o freedom of religion. Amo maning katungod. Din mag-ilami. Ug niadtong panahon na katungod man puntos dili mo tuo dito sa pagtuo pod sa Israel. Nga ang ilang gituohan mong atong Ginoong Hiyuba. Ha? Kay ang nagtuo man tong katawang Israel, ang uban wala mo tuo. Mas daghan gani ang wala mo tuo. Ha? Niadtong panahon na. Pero bisan pas ilang pagsupak, wala na nakapahimo nga si Hiyuba di na tinuod. Di pod ingon nga dili na tinuod si Hiyuba tungod kay mas daghan ang wala mo tuo niya kaysa ni tuo niya. O yun anak gyapon. Kung unsa man ang paglantaw dinhi sa PBCM. Sa dili mga PBCM, kung unsa may paglantaw pasagdi lang. Pasagdi lang mi. Niya na tungod kay amo man ni. Ha? Ug amo sang katungod ang pagpadayag sa kamatuoran. Doon na tayo tagsa-tagsa kakagawasan sa pagpadayag sa atong pagtuo o sa atong baruganan. Ingon niya na nga, plastada. O ang Espiritu Santo kung magisgutan, gipadala sa amahan din sa kalibutan, nagkayos ang amahan o ang anak, para nga ang Espiritu Santo ipadala na po diri sa kalibutan, kapulis atong Ginoong Kristo, kung si Hiyuba man luluwas man, si Hiyuba mutubos man, kung si Kristo man luluwas man, o si Kristo manunubos man, o si Hiyuba manunubos man, ang Espiritu Santo sab, manluluwas sab. O ang pagluwas, mauman ang pagtubos, busa ang Espiritu Santo, manunubos, o ingon man, manluluwas ang Espiritu Santo. Unsay prueba ni Anak Brad Lloyd, nga litra por litra mabasa na to, nga ang Espiritu Santo manluluwas nga gipadala dinhi sa kalibutan. Ani ang prueba, Brad Macarayo? Atong basahon karon ang The Passion Translation sa John chapter 14 verse 15 to 17 state that loving me empowers you to obey my commands, and I will ask the Father, and he will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and he will never leave you
The world won't receive him because they can't see him or know him. But you know him intimately because he remains with you and he will live inside you. Kung sa ato pa, Brad Makarayo, ang paghigugma kanako, maghahatag kanimo gahom o pagtuman sa akong mga sugo. Ug ako mangayo sa amahan, ug siya maghatag kaninyo laing mangluluwas nga mao ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Bisag diya ta taman, Brad Makarayo, gipadayag diya nga ang Espiritu Santo manluluwas. Busa giingon nga mangayo ang atong Ginoong Kristo, mga muyo, maghangyo didto sa amahan, ug ang amahan maghatag og laing manluluwas, another savior. So na maghatag og lain. Pag ingog lain ha, gihatagag kalainan ba? Si Kristo ug ang amahan. Ang naghangyo si Kristo, ang gihangyo ang amahan. Ang amahan mao'y muhatag sa laing manluluwas nga mao ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Dito sa nakasulat sa Juan 14:25-26 kaganiya sa ang pulong sa Dios ipadala sa amahan ng Espiritu Santo dos kalibutan puli sa atong Ginoong Kristo. Kung si Kristo gipadala man Juan 3:16 dos kalibutan nga siya manluluwas o manunubos naa pagilain ipadala nga laing manunubos o manluluwas og kana mao ang Espiritu Santo. Kung si Kristo mitungha man sa kalibutan o gitubos ang iyang katawhan nga nangalagad kaniya. Lain na pod nga manluluwas nga gipadala, nga ang kanang nagpadala na nahilang bigit na ang amahan o ang atong Ginoong Kristo. Busa importante ang Espiritu Santo. Ngano? Kung dili pa importante, di na lang padadaan. Di na lang ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan. Ha? Niana, para nga naa na po'y manluluwas nga ipadala nga mong Espiritu Santo. Nganog niingon may importante, tungod kay kung ang atong Ginoong Kristo nagsulti man siya nga ang Espiritu Santo mo pahinumdom sa gisulti sa atong Ginoong Kristo, usa sa gisulti sa atong Ginoong Kristo, makapanlimbaut og kanang panahona, manginahanglan gyud tag manluluwas anang panahona. Hain man ang dapita nga manginahanglan ta og manluluwas nga gisulti daan sa atong Ginoong Kristo. Brad Rome, asa man na karon ang gisulti sa atong Ginoong Kristo nga kung atong aninawon kung moabot ng sultis atong gisultis atong Ginoong Kristo, manginahanglan kita og manluluwas og ang gihatag sa amahan og sa anak nga gipahibalo dia sa sitas nga atong gibasa, mauna ang Espiritu Santo unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo. Moabot gid kana Brad Makarayo ang dakong kasakitan sa kalibutan. Ato lang pagabasahon ng pruiba dinhi sa Mateo sa iyang kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon og dili na mahitabo pa. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga dunay giingon sa balaang kasulatan nga dakong kasakitan og kinsay nagsulti ang atong Ginoong Kristo o ang Espiritu Santo mopahinumdom ni ana sa pagtungha na sa Espiritu Santo uban sa iyang pagtudlo sa mga butang didto sa iyang mga alagad sa atong nabasa sa Biblia. Busa, kung dako mang kasakitan nga wala pa may tabo sa kalibutan, kung kuyaw man ang mga kanang tsunami, mas kuyaw tong lunop, panahon ni Noe. Ha? Busa, ni anang panahon na kung kuyaw ang panahon ni Noe nga mauto ang lunop, nga ang naluwas si Noe ra, og ang iyang mga sakop sa pamilya, di nakasakay sa arka, og niining panahon na ang kaluwasan, gihatag na sab, ang Espiritu Santo ingon nga manluluwas, siya mao ang manluluwas nga nabasa nato diya sa Biblia og kana gula sa baba sa atong Ginoong Hesukristo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Nianang bahina kung moabot man ang dakong kasakitan, lain na pong katubsanan ang gipadayag diya sa Biblia nga kanang katubsanan, kanang pagtubusa dili kang Hiyuba ug dili kang Kristo, kung dili kana nga pagtubos diha na pod sa Espiritu Santo unsay prueba ni anak Brad Israel. Niyang prueba na Brad Makarayo tong basahon diri sa nakasulat sa Episo kapitulo 4 bersikulo 30 gingon, ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Kung sa laing ni nga translation Brad Makarayo kining timbre sa Espiritu Santo adlang sa adlaw sa pagtubos, kung sa Bibliang Katolikon ni nato basahon sa maura gipong sitas ang timbre patik ta nga luwason nga ilhanan nga luwason kita sa Dios. Niya atong basahon.
Ayaw ninyo pagsubang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo, ilhanan nga kamo iya na, o garantiya nga mabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia, nanapoy laing katubsanan, gibasa nato sa Biblia. Pagtubos sa Espiritu Santo, kinsa katong napatikan sa Espiritu Santo. O kanang patik o timbre, mauna siya ang alang sa kaluwasan sa tao. Kung doon na may dakong kasakitan, naanapoy laing katubsanan. Naapoy nagnunot nga katubsanan. Nagnunot nga kaluwasan. Asa? Diha sa Espiritu Santo. Nga nagdala sa timbre sa Espiritu Santo. O patik sa Espiritu Santo. Sa unsang paagi mapatikan o matimbrihan ang tao. Brad Lloyd, alang sa kaluwasan sa pag-abot niya ng dakong kasakitan. Mo ko ng pagpatik Brad Makarayo og Pinagi sa maayong maayong balita. sa prueba. Ano yung prueba Brad Makarayo? Basahan ato nakasulat sa mga taga-Epeso kapitulo 1 bersikulo 13 nagingon. Pinaagi kaniya kamuusab sa pagkadungog kaninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo. Og sa nagpanuo na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa Biblia, maayong balita alang sa kaluwasan. Ug sa nagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mo ang gisaad nga Espiritu Santo. Doon na day maayong balita, Brad Rumi, alang sa kaluwasan. Unya kung magisgot ang kaluwasan, mao man ang giingon nga timbre sa Espiritu Santo, patik sa Espiritu Santo. Alang sa adlaw nga luwason ta sa Dios. Sa ato pa, maayong balita alang sa kaluwasan. Kanang maayong balita, nagdalag kaluwasan, ug ato na pod nga gipadayag sa iri, nga ang timbre o patik sa Espiritu Santo, mao ka na alang sa pagtubos o sa pagluwas. Sa unsang paagi nga mapatikan ta, pinaagis maayong balita, nga nagdala og kaluwasan. Unsang matanga sa maayong balita, Brad Rumi, ang gipasabot ni Apostol Pablo, nga gitawag og maayong balita. Kay ang patik timbre man sa Espiritu Santo o patik man sa Espiritu Santo o timbre man sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Kung doon na may gitawag og maayong balita, nahitakdo ba po na sa Espiritu Santo, Brad Rome, aron dili magbulag ang atong gipadayag diha sa ire, dinhi sa ire, ginamit ang balang kasulatan. Tanawa, pagtubos, patik o timbre sa Espiritu Santo alang sa katubsanan nga adlaw nga luwason nga tubson ta sa Dios. Patik sa Espiritu Santo alang sa adlaw nga luwason ta sa Dios. Giingon, maayong balita alang sa kaluwasan. Kung patik o timbre man sa Espiritu Santo, ang maayong balita bagyod na sa Espiritu Santo, Brad Rome, o dili. Mayo gimbalita ka na Brad Makarayo. Ang prueba din niya itong pagkabasahon sa nakasulat sa unang Pedro, siya kapitulo 1, bersikulo 12, nagingon. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nang andoy sa pagsudong. Busa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Di wala magbulag. Maayong balita alang sa kaluwasan sa Efeso 1:13 gibasa sa kauban ministro Brother Lloyd Badira. Gibasa ni Brad Rome kay gipangita ta. Maayong balita ba gyud? Mapuriban ba? Maayong balita sa Espiritu Santo gibasa. Maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga giwali sa mga tao. Kinsay katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo, Brad Rome, nining atong kapanahonan karon. Wala gilayan Brad Makarayo kita kini nga mga ministro sa pagtulungan Sa atong pagwali do na batay ko kaulaw wala. wala gi ko kaulaw Brad Makarayo. Busa ngano man tungod kay naang kamatuoran o kami nagbasa o ni ana natukod ang PBCM 1967 na rehistro sa Securities and Exchange Commission under sa numero 45013 sa bylaws na diha nga ang pagtukod sa PBCM naa na diha ang pagsangyaw ug ang pagwali ug ang pagtukod ni Master ni ining pagtulon-ana dunay tumong unsay tumong ni Master Bradjigi pagtukod ni ining pagtulon ang PBCM. Doon na siya tumong Brad Makarayo. Una nga ang pangalan sa mga kapunungan mga Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha nga ang mga katuyoan sa pagtukod ining kapunungan mao ang pagsangyaw sa Kristiyanong pagtulunan sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot. Paghupay ug pagkunod sa tawhanong kasakit, paghatag ug pagtambal medical or dental ngadto sa mga kinahanglan ug sa masakiton. Busa mauna ang katuyuan. Doon na ang pagpangayo sa mga balatian. Ingon ni ana ang sistema
nga naglawig ang PBCM hangtod karon gikan sa dekada 60. Dekada 70 80 90 hangtod karon nagpadayon ang PBCM nga ang gipamatud-an mao ang Espiritu Santo diya sa na-record o nalatid sa balaang kasulatan. Ingon ana nga dunay pagpangalagad. Duna ba'y pagpangalagad diya sa Espiritu Santo? Duna. Magkinaunsa man unya ang dagan sa kalibutan. Dunay Espiritu Santo nga mauna nga gipamatuod nga nagdala og timbre alang sa kaluwasan sa tao. Magkinaunsa man ang kalibutan. Ug duna po'y tugon bahin sa mga tao o bahin sa nagdala og timbre sa Espiritu Santo. Ang tugon mauni ang tugon unsay prueba nga tugon diya sa nakasulat sa balaang kasulatan. Brad Jisrael nga giingon sa balaang kasulatan. Niatong basahan diri Brad Makarayo sa kadong Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19 gingon, apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios nagpabilin sa pagbarog nga nagdala niining marka sa timbre nga nagaingon. Ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang matag-usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Busa, kung naay timbre sa Espiritu Santo o patik, kinahanglan nga ang naa po diya kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Pero kung ang tao magpadayon man o magsalig nga naa sa timbre sa Espiritu Santo o patik sa Espiritu Santo, pag magpadayon sa mga binuhatan nga wala naman kahimut-i sa Dios, muna giingon sa nakasulat sa Biblia, walay katubsanan. Bahin nga ihatag sa Dios ngadto kanila, kundi ang pagpaabot na lang sa hukom nga silot nga mao makalilisan nga mao ang kalayo. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Makarayo? Atong basahan nakasulat sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 26 lapos na ngadto sa 27 gingon sa pagpahayag. Kay kung kita magpadayon sa tinuyo nga pagpakasala, tapos nato madawat ang kahibalo sa kamatuoran, wala na'y nahibilin pa nga halad inihaw tungod sa mga sala, kundi ang usa na lamang ka makalilisa nga pag-abot sa hukom o kabangis sa kalayo nga magaot-ot sa mga kaaway. Busa, niadto mga panahon na nga bisan pag wala mga lagad ni Kristo na apil sa pagtubos, dili na sama sa panahon pa sa atong Ginoong Hesukristo. Nga sistema ang atong paabuton. Nga naman, kung doon na may pagtubo sa Espiritu Santo, alang lang di ay na niadto. Mga tao, nga ikaw nangalagad ka sa pagbago diya sa Espiritu Santo, uban sa imong pagbago sa imong pagkatao, din maglikay ka sa mga buhat nga dili na nagustuhan sa Dios. Wala na ilain pa nga katubsanan alang sa mga buhat nga dili maayo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, ang pagpaabot na lang sa makalilisa nga kalayo nga mao ang hukom nga ato nabasa nga nakasulat sa Biblia og mauunya ng kalayuha ang musulay sa binuhatan sa matag usa unsay prueba ni anak Brajigi. Ito lang basahon diri sa unang mga taga Korinto kapitulo 3 bersikulo 13. Ang binuhatan sa matag usa makita ra unya kay ang adlaw sa hukom magapadayag man unya niini sanglit kadtong adlaw igapadayag man pinaagi sa kalayo ug ang mao kalayo mao ang magasulay sa binuhatan sa mga matag usa. O busa, yan ang bahina. Nagdala mang sa timbre, dunay tugon, kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Pagdili, muna giingon sa nakasulat sa Biblia, ang pagpaabot na lang sa makalilisa nga hukom sa kalayo. Ug kanang kalayuha sa gibasa, mao ang magasulay sa matag binuhatan, sa matag usa nga tao. Nianang bahina, ang makalingkawas, katurang nangalagad, nagbag-o sa pagpangalagad, diha sa Espiritu Santo uban sa buhat, nga matarong sa pagpangalagad diha sa Espiritu Santo. Nasa Isaias kapitulo 24:3 kamasayis, nagihulagway nga ang kalayo maunang makasunog sa yuta nga mauna ang tunglo ug jutay lang ang nanghibilin ug ang mahiagom niya na ang taong nagkasala. Ug sa bugna 11:14 ikatulong tunglo kana nga moabot og sa Isaias 42:25 mao kana ang gitawag og unsa mao kana ang gitawag nga kusog sa gubat ang ikatulong tunglo nga mosunog sa yuta. Og nianang bahina mao nang giingon nga importante sa atong kinabuhi ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo tungod kay ang Espiritu Santo gipadala nga manluluwas. Moabot man ang gitawag nga ikatulong gubat sa kalibutan. Nga mao kana ang musulay, diya naunya nato masulay ang kada isa. Muni among giingon. Kung nagpamatuod man mi sa Espiritu Santo nga kami, dili mi mo pamatuod sa dapit sa Espiritu Santo
ug dili mi mga lagad sa Espiritu Santo ug way mabasa sa Biblia nga pagpangalagad. Bahala nagmaningil ang kada isa. Di man mabasa ang PBCM nga mao ang nangalagad sa Espiritu Santo. Pasagdi lang. Pasagdi lang. Kami nagpamatuod. Kami nagpamatuod ana nga dunay pagpangalagad. Nabasa nga dunay pagpangalagad. Kung litra por litra man pangitaon nga kana nangalagad ya PBCM ba og dili. Kung unsay paglantaw niyo sa PBCM, pasagdi lang kami nagpamatuod nga ang pagtulon ang PBCM ay katumanan ana nga nangalagad. Mao ra ginaamo pasagdi lang ang kada isa. Sa una bitang panahon bitaw. Panahon sa Israel sa una dili tanan nga nangalagad kang Jehova. Pero ni gawas ang kamatuoran nga si Jehova matuod nga Dios. Wala na nakapahimo nga si Jehova di na tinuod ang pagpangalagad sa katawang Israel di na tinuod tungod kay walay adaghan ang wala nituo kang Jehova. Pag-abot po ni Kristo, wala na nakapahimo nga si Kristo dili na tinuod ug ang atong ang mga apostoles ang ilang pagpangalagad dili tinuod. Matuod ang pagpangalagad. Luyo sa tanan nga daghan ang wala motuo sa atong Ginoong Jesucristo. Nini pong panahon na basta gipadayag na namo sa ire nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo bahala ng tao nga maminaw kamo nay desisyon. Basta kay amo nang gihungit diha ninyo ang kamatuoran nga gilatid sa Biblia nga niining panahon na karon importante ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi nga pagpangalagad. Mahitabo man ang katulong gubat sa kalibutan, paningkamuti lang nga nailalom ka sa pagpangalagad diha sa Espiritu Santo. Ug unsa man ang misteryo nga nagpaluyo diha sa pagpangalagad sa Espiritu Santo, kamilay na sayod ngano sa Mateo 13:11 ug sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 11 naalamang ang dunay kasayuran sa mga anaa sa sulod. Busa kung sa maitudlo sa Espiritu Santo, kamiray na sayon. Unsang itudlo sa Espiritu Santo, usa nga mabasa, litra por litra sa Biblia. Efeso 6:17 ang pulong sa Dios. Gitawag na ang pulong nga gipakasama og espada. Nga pag-abot sa gutom, luwason ka. Job 5:20 sa gutom ug sa gubat. Busa niya nang bahina. Sa di pa mahitabo ay katulong gubat sa kalibutan. Nga unta nakapangalagad ta nga nagiusa diya sa Espiritu Santo pagpangalagad uban sa pagkamatarong. Uban sa pagkamatarong. Tungod kay ang pagkamatarong mao na ang gibasihan dito sa Isaias kapitulo 24:3-6 nga ang mga pumuluyo siyuta nakaplagan nga sadan busa sila nga sunog ug jutay lang ang nanghibilin. Ang sabot sa Biblia nangalagad ka sa Espiritu Santo uban sa pagtarong. Uban sa pagkamatarong. Busa sa katumanan sa nangalagad sa Espiritu Santo mao ang pagtulon ang PBCM. Kung dili man mituuhan, sige lang. Kung moingon man ta og kana dili tinuod, do naman po'y daghan pud nga nituo pod. Daghan man pod ang nanginahanglan o sa pagpangalagad na pod diya dapit sa Espiritu Santo. Ngani na napoy daghang nagpaabot sa Cotabato. Ug karong pila ka adlaw moadto na sad mi didto aron atubangon na sab ang mga tao nga naa na sab diya nanginahanglan sab sa serbisyo sa pagtulon ang PBCM din sa natad sa pagpanambal. Hug niya nang bahina mao na sab na nga napoy daghan nga naghulat. Napoy daghan nga naghulat og kana sila nga maadtuhan. Lauman na sab namo nga sa matag komperensya makadugang na pud na sila sa pag-anhilin-hiling dapita. Sa main office sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Busa ingon ni ana nga ang PBC, wala may kukaulaw sa pagpadayag sa dapit sa Espiritu Santo. Sa katumanan, Divine Master Tomas Dino Senior, nga makita sa screen kung naglanta mo sa Facebook o sa YouTube, nga nasa among luyo, mao ang hulagway sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Senior. Ang among gila, nga Dios nga Espiritu Santo. Walay kukaulaw na, nga pagpadayag namo sa ere. Wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas Dino Senior, ug sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister sa pagtulon ang PBCM. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Evangelista, Brother Hermogenes Macarayo, guban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kaniusab si Brother Lloyd Badera. Iusab si Brother Romira Macamos. Kayo sab si Brother Gisrel Macarayo gamimingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagmanginaw ngayong gabi kanatong tanan.